DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Higmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaong. Makabuhay na day sa tanan, ani-ana ang atong programa nga maghatag ninyo og dugang impormasyon o kahibalo bahin sa maayong panlawas. Dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Atong hisgutan karon ang bahin sa tuba o croton oil plant. Usa lamang kini kagamay punuan nga nailhan nga ginagamit isip halamang gamot. Lagpad ang dahon niini, gagmay lang ang bulak ug ang bunga murag kapsula nga naay mga liso sa sulod. Makuhaan og mga chemicals ug sustansya nga maayo alang sa kahimsog sa lawas ang maong tanom. Ang mga ugat sa tuba adunay tannin, antioxidant nga mulimpyo sa mga toxins gikan sa lawas. Ang liso niini kakuhaan og oil nga mao ang croton oil kadunay croton globulin o croton albumin, arginine o glycine. Anaon usab kini lapis, invertis o emulis. Pwede usab nga kakuhaan og croton resin, teglic acid, palmitic, myristic, lauric o formic acids. Ang mga parte sa tuba ginagamit sa pagtambal sa pipila ka kondisyon og sakit. Sagad ginapabukalan ang ugat ug ang mainom niini ang iyahang tubig nga gipabukal. Makaayo sa pipila ka sakit ang liso mao sa ginakuhaan og croton oil nga mao ipampahid sa panit. Ang dahon ginapauga una pabukalan. Pwede usab presko nga dahon ug ang tubig nga gigamit pagpabukal maoy ipainom ngadto sa mga adunay balatian. Ang tuba o croton oil plant makahatag alibyo sa rayuma, pinaakan sa bitin, piang ug bulate, pigsa, eczema, constipation, cancer, kumbulsyon, intense fever, dropsy, hubak, bronchitis, ug lakip na ang pulmonary problems, high blood pressure, ug apoplexy. Pero unsa man kining apoplexy? Bag-o sa atong pangdungog, di ba? So, unsa kini nga sakit ug unsay mga hinungdan niini ug mga angay natong buhaton aron nga maalibyuhan. Kini atong pagasayron sa atuang pagbalik. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, perti kami sirabli ang kabuhi ko. Sobra, isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko, nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog, sakit ang akon nga likod, naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket, kag naga-medyas pa ako, kag naga-tabon sa akon nga ulo. Tungod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko, nga sobra wala ako gana nga magkaon. Bisan lugawan ako, 3 lang ka kutsara ang makaya ko. Sige lang ako higda, magbangon ako, nagalipong ako. Kag ining akon nga lawas, ining akon nga kamot, bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon. Sang gabi nagpray ako sa Ginoo nga siling ko, Lord, tagay ako sa kaalam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon. Kag sa to nga time nagapamilin-bilin na ako sa akon mga anak nga magsiling ang akon nga panganay, mang ipa-doktor ta nakakayperti ka na kaniwang. Kung maglakat ako gabalang-balang ako, tungod luya ang akon nga lawas sa wala kaon, kag ang akon nga tiyan dupyak na gid ni kayo. One time maghigda ako, ikapon kong akon nga tiyan, daw mahikapan ko na ang akon nga tinai tungod sa kanipis. One time pagbugta ko sa aga, God will make a way sa mga tawo nga nagapanawag sa iyang ngalan. Pag abrihan sang bana ko ang radyo namon, nabatian ka akon nga mga dalunggan nga pamatian ko sa XL Makabuhay. Didto kog nabatian, kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon. Kay may health tips dira sa radio, nabatian ato si Dr. Bray Palangi. Amog ang inumon ko EXL. Bisan hindi ko katusngaw, ginhambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang EXL kay akon pagainumon. Gitake ko 3 times a day, 2 capsule. Nabatyagan ko nga miara gid nga alibyo sa akon nga lawas, nakatulog na ako. Ginaawhag ko gamo, may sakit man kamo o wala, mag-take kamo EXL Makabuhay para ma-sustain ang aton nga lawas, mabos ang aton nga immune system,
nagapasalamat ako tungod akon nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon kunig gabitay ini puro subong o himsog nang akon nga lawas makaobra na ako makapanilig na ako makapanglaban na ako kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginayo niya paagi sa EXL Makabuhay. Madamog nga salamat sa EXL Makabuhay. Ginabalik ko sa Dios ang tanan dungog himaya pagpasalamat sa EXL Makabuhay. Mabuhay ang EXL Makabuhay. To God be all the glory. Okay, friend, padayon ta sa atong panag-uban din sa atong programa. Dalit kinato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sayro nato unsa maning apoplexy nga bag-o sa ato ang pandungog. Well, ang apoplexy maunang stroke. Ang galit nga pagka-damage sa utok nga dunay mga sintomas sama sa grabing pagsakit sa ulo, paralysis, pagpanlipong o maapektuhan ang pag-istorya kini tungod sa circulatory disorder. Gumikan usab kini sa cerebral infarction o cerebral hemorrhage. Sa ginahanon sa mga bag-ong kaso niini nga sakit nga nakaapekto sa 16.9 million ka mga tao sa tibuok kalibutan kada tuig. Ang strokes mo hinungdan sa kamatayon sa 102 million healthy years of life, din 90% sa mga apektado nakasinati og limitations. Ang mga sintomas niini magdepende sa location o kagrabe sa stroke o ang gitawag apoplexy. Unsa nga makabalo nga na stroke? So ang stroke mamahimong hinungdan sa daghang variety sa sintomas nga matigayon sa managlahing combinations. Sa ingon niini nga rason ang layperson sa kadili makaingon nga usa kini ka stroke. Ang FAST test, FAST, magatabang sa ingon niini nga sitwasyon kung nagsuspetsang adunay stroke ug angay i-perform ang first responder nga diin ang FAST rapid test. Mao ang face, diin ang apektado pwedeng makasmile aron ma-detect kung dunay facial paralysis. Arms, din papiyungon o pabukahon ang mga mata o i-stretch ang mga arms niini sa atubangan ug ang mga palad ilihok-lihok pataas. Dinhi may baluan kung dili mahimo sa pasyente ang pag-alsa sa iyang usa ka bukton o muubos ra dayon. Speech, ipabalik-balik og litok ang simple sentence aron nga mahibaluan kung dili magkaproblema sa pagsulti. Time, tawag gilayon sa emergency services kung mamatigdan ang pipila ka sintomas. Daghan sa strokes ang ma-detect pinaagi sa tabang sa rapid test. Mga warning signs sa stroke, atol sa transient ischemic attack, usa o daghang sintomas ang sagad mo appear lamang sa pipila ka minuto ug mawala ra pudayon nga di makaingon sa permanenteng kadaot. Kini nga warning sign nga ang angay hatagan usab og dakong atensyon ug klaruhon ang hinungdan niini. Aron nga mapakgang ang posibleng stroke, ang unang stroke dili permi TAS o minor stroke. Ang larger vascular occlusion ang posibleng mahitabo usab. Sa kini nga kaso, ang warning sign mamahimong temporaryong mukalit, kawala ang iyang pananaw sa usa ka mata o ang mga angay buhaton panahon sa emergency. Kung magduda ka nga na stroke, tawag din sa emergency services ug i-perform ang FAST test ug hatagan og maghatag usab og detalye ngadto sa maong sitwasyon. Og take note, ang mga makapataas sa risgo sa stroke mao ang panghidaron, genetic predisposition o family history, previous history sa stroke, arteriosclerosis, taas ang kolesterol, diabetes mellitus, high blood pressure ug ang pagpanigarilyo, lakip na ang heart disease, patent-form and oval, kulang sa ehersisyo, sobrang katambok, unhealthy diet, stress, kusog moinom ug alcohol, birth control pills ug uban pa. Sumala sa World Stroke Organization, ang stroke usa sa mga nagunang hinungdan sa long-term disability worldwide. As a rule, ang mga sintomas mo improve gumikan sa self-healing process sa lawas ug training. Ang extent of improvement magdepende usab sa various factors nga ikonsiderar sa matag pasyente. So mao na mga friends nga ampingan nato ang atuang life. Dili abusuhan, kundi amumahan. Ang dahon sa tuba o croton oil plant makatabang aron malikayan ang stroke. Pinaagi sa pag-inom sa tubig nga gigamit pagpabukal o paglaga niini. Ug mas nindot pagayod nga mga mix nako diha kung adlaw-adlaw natong mutumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement aron nga mas pang-abtik, himsog ug protektado sa unsamang sakit. Para sa mga dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus capsule, tawag sa
numerong 0917-728-1434, ang EXL Makabuhay Plus, mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Ug usan usab kabuluwanong pulong ang atong angay pagahinumduman. Kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon kapitulo 15 bersikulo 6. Diha sa balay sa matarong ana ang daghang bahandi. Apan diha sa kinitaan sa dautan ana ang kasamo. Remember, dili kumpleto ang ato ang adlaw ug kinabuhi kun wala ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Kini si Ate Ging moingon kaninyo, daghang salamat ug maayong pagpaminaw dinhi sa atong programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Tumigil